Crime and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sylvia. Kagwapo gid sa akong crush. Uy, mabuang ko nga magsiyog tanaw sa imong naong. Ay, kabayo. Hala, nagkis-kis lagi ka ilang picture sa mo notebook. Ayaw ko't pagbuot-good. La, sumpong ka ni Papa do. Pa! Uy, Star! May uyab na ka, Sylvia. Wa pa, uy. Kung nagisam na ng picture nga imong gihagkan matul pa sa imong manghod. Kuhan pa, sa artista pa, uy. Ikaw ba't tapian, ikagpa pa, uy. Uy, kamong duha ba? Gusto na ko nga makahuman una mo eskwela. Una mo musod anang uyab-uyab. Asa naman gudo niya na ba? Kung magtrabaho na mo. Nakasabot? Opa. Sylvia. Opa. Paspasa sa panahon sa, mura ganos alang tong nag-eskwela pa ta, karon nagtrabaho na ta. Uy, naminaw ka na ako. Ha? Ang sati? Busy kay kada sa imong cellphone ay. Kasi man imong ka-text ba? Na, akong uyab. Ha? Nanag kay uyab? Wa pa magani ko. Hinay makikagod. Ang bagira gini mo eh. Hoy, ipaila-ila ko ana ah. Di ko, uy. Bahala ka. Kaarte. Lisura ba isa kay rong rasa, uy. Daghang gid pasahero nga nag-atang. Puno-puno pa gid ang jeep. Ay, salamat. Kani ay kay gamay ng pasahero. Musok-sok ko para makasakay ko kuna. Hindi lang, hindi. Ano na mo, senyor? Bahala na diha, uy. Basta makasakay lang ko. Abide! Ay! Ang akong bag! Tabang! Tabang akong bag! Nagadagan ang snatcher! Tabang! Hala! Salamat! Thank you! Ako na! Yes, sir. Sir, salamat kayo, sir, ha? Ay, di ko mo dapat ako salamat, miss. Kinahanglan nga bayaran yung kunin mo. Ha? Pila masaya akong ibayad ni mo. Imong cellphone number lang bayad. Okay na ako. Oh, ha? Amo, magiging si Gerald, eh. Ayay. Marik, ikaw naman sa lagi mo yung nagsikig-misi, diha. Nakauyab na ka, no? Secret. Arti, sultihin ko ba? Kinasa ko isulti ni mo. Sige na. Ay, ka-text ra. Uy, di na ako uyab. Ay, lupi, gadi ka na ako. Nakauyab na day ka. Ikaw ba hambugira kay kastanan? O di ka uyab lang din, no? Magminiyot na mi. Ha? Unya nahibaw na sa papa, ana.
Di ko mo sugot. Unsa? Ano man pa? Humanabi akong eskwela pa, ha? Unya, maayo na sa akong trabaho. Wa magkwi-question na. Pero kinahanglan nga mag-unaw na kining imong igsuon, imong ate na si Sylvia. Una ka magbinyo. Ha? Ako? Wagit ko makasabot ni Papa, uy. Ngano kinahanglan pa man nga mag-una ka. Wa pa magiri kay uyab. Ay, kung ging na nga magpaabot pa kung makauyab ka. Una mi magminyo. Day, Grabe sa Papa, uy. Ate, unsa man? pangita na lang uyab, pi. Unya pag binyo dayon. Ha? Nayabag ka diha? Dili ko, oy. Bahala, oroy. Uy, mau ba? Luuyas imong manghudgod. Laki? Sylvia, lain man kung anira ko sa cellphone musultian eh. Pero, di na ko makapaabot nga magkita ta. Aha? Unsa man na, Gerald? I love you. Nabo ka chance, di mo? Sa tinuot lang, ganahan man sa kunin mo, Gerald. Sige, sabayan na to. Yes! Daystar, dahil matasa. Ayaw sa sige katug diha pa. Nakoy chika ni mo. Huy. Huy. Star. Star? Day? Day? Pa! Pa, si Star, padili mo mata! Pa! Salamat. Salamat kay nagmatanak ka, Day. Te, si Papa. Tuwa sa gawas, nagpalit og pagkaon niya. Day, Star, nga nung itumar mga atong daghan kayong pills. Dili na ko, te. Oh, Gikapoy na ko. Love kayo na ko si Bernie. O kung palipalan ako siya, mahadlo ko nga biyaan ko niya. kung love gid kaniya mo sabot siya. O kung love kit ko nimo, tabangan ko nimo. Day, Star. Sumi akong buhaton. Gusto ko mutapang sa kong mangoy. Pero di pa ko anda magminyo. Ug bago pasad ka ayo ni Gerald. Nahibaw sagid ko nga upa siya plano na mo. Saon man ni nako? Magpakasal ta. Unsa? Kumusugot ka, malipay ang mong manghod. Malipay sa ko. Basi kipuhat lang nimo para nako, ha? Usasad na. Kaya di ko gusto nga mag-uol ka. Ugusa pa. Di mo sa dadihado. Kana pa nga, makasal hinunda. Pero bago pa manggut kaayo ta. Ano man di ay. Sukdadan bagyoday na ang gidugayon. Gerald. Sylvia, seryoso ko nimo. Mahal ti ka. O gusto na ko nga, ikaw nang ako makauban hangtod sa hangtod.
Gerald. Unya, unsa man? Yes. Yes? Yes. Yes! Yes! was scared to admit I cared for someone, 'cause my heart would always break. But things have changed. Wa damha nga nakasalmi og kalit ni Gerald. Pero wa sa ko magmahay kay hangtod karon, bisag pila na katuig ani labay, malipayon gihapon kaayo mi. Dini na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.